may lamas, may pahumot, may lami. No? Ang kuan, asin, ugit sino sa mga importante po. Panasa. Palasa. Okay, daghang kayong salamat Dok ato ang kuwag pagtulunan diha. Diha ta magkuha sa ang kuwag pagtulunan diha sa Mateo 5, 13 abot sa 16. Amen. Atong kuwag pagkuha na to pagtulunan karong buntaga. O akong pagkabasahon dire sa 13, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawadaan sa iyang kaparat, unsaon pa man pagbalik sa kaparat niini. Kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang ilabay unya tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungto dili kay matago. 15 walay magdagot og suga aron lamang isulod sa gantangan kundi utang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Amen. 16 busa sa samang paagi padanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat og daygon nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Magdukot tas tumulo magampot ta. Salamat Lord ning dapit sa tagon-tagon. Salamat Ginoo nga imo sa kaming tagaan og higayon nga makadungog sa imong mga pulong ginaadto ka magabiya ka namo. Nabangi kami kay di namo kaya Ginoo kung wala ka. Pasayloa kami sa mga kalapasan ingon man sa pulong sa buhat sa una-una kay tanong maya sa ngalan ni Jesus Kristo. Amen. Amen. Okay, padayon tayong igsoon ang makita diya sa tuwa sa inyong Biblia ang kining asin o ang kahayag. Gi-address kini sa mga Hudyo o kuan po ni sa mga tinun-an sa Ginoo. Diri sa uno sa pagkakita ni Hesus sa katawhan mitungas siya sa bungtod og mi lingkod dito. Unya mi alirong kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang mga tinun-an ni Ginoong Jesucristo mi alirong kaniya tungod kay aron adunay sila'y makuha nga pagtulunan diha o nagkinahanglan pud sila o giya gikan sa Ginoo. Kita usab sa atong kinabuhi kinahanglan pud ta og giya nga kinahanglan pud ta o kanunay nga adunay magahimangno nato usama ni ining asin nga kung mawad-an siya kaparat kuan sa tunog-tunuban naman siya. Og ingon diri kamo ang asin sa katawhan kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat unsaon pa man pagbalik sa kaparat niini. Kumbaga ba sa tuwang kinabuhi na sa tuwang pagkinabuhi kung mawad-an ta kadasig sa tuwang pagpangalagad si Ginoo. Lisod na kayo ibalik ang mga panahon. Susama sa giingon ni Brother Rodin na bro ang pingin ang imuhang pagtuo kay mo na pila ka tuig magmadasigon wala pa ka maagi og backslide. Oto kanang iyang istorya padayon ko na remind sa akong kanunay sa panguna-una nga kay ningon mangud siya nga dili ayaw gyud sulayin nga mabackslide ka. Di maning kamutan gyud kay nasulayan naman niya nga na backslide siya. Lisod jud daw kung ma-backslide wa pa man masulayan apan inaot nga itang tanan dili kinato tubutan nga mahilayo ta sa presensya sa Ginoo. Amen. O kining sulata gi-address kini sa mga Hudyo. O karon ato ang kuhaan pagtulunan sa ato ang kinabuhi pod nga kung unsaon nato nga di ta mahilayo diha sa Ginoo. Ang unang butang nga ato ang kining relasyon nato sa Ginoo nga kinahanglan nga ang ato ang kinabuhi ato ang tubutan nga ang Ginoo maoy mo manage ato ang kinabuhi atong hatagan og maayong relasyon ang Ginoo sa ato ang adlaw-adlawng pagkinabuhi og kani ato ang siya gud moy ato ang kaning i-commit gyud nato ka sa tanan nato higayon ato ang kinabuhi diha sa Ginoo kay kung siguro sama tong gingon ni Pastor Antonio kung ang kaning di ka maka-produce o maayo nga hangin kung dili nimo na dili ka maka-produce og hangin kung dili nimo isaksak ang ceiling fan o dili ka kita usab sa ato ang kinabuhi kinahanglan pod nga ang atong relasyon sa Ginoo ato adjong ayuhon nga makahatag tag maayong relasyon atong taga tugutan nga maoy mo sulod ang Ginoo sa atong una-una o kasing-kasing. Nagingon diri sa 13, kamo ang asin sa katawhan.
kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat unsaon pa man pagbalik sa kaparat niini kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang ilabay inya tuntuban sa mga tao. Ang karon matahom na kabuntagong naot nga tugutan nato nga nakinahanglan ang Ginoo, nakinahanglan gyud mga tao nga kanang relasyon gud nga tinuod nga relasyon diha kaniya. Na kita karon nga aniya naot nga tinud-anay ang ato ang relasyon diha sa Ginoo. Dili nato tugutan nga ato apong kinabuhi nga di nato sulayan nga mawala ang atong relasyon po diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo wa gid say sa iyang pagka-Ginoo wa gid say mawala niya kung magpalayo ta niya. Promente gid siya nga siya mo'y Ginoo sa tuwang kinabuhi. O promente gid siya. Nagulat ra pud siya og kanus ata mo balik apan sa tuwang kinabuhi daghan nga mawala nato kung ang relasyon gid nato posible mawala. Mao ginay ato ang kanunay nato hinumduman nga kana atong relasyon nga tinuod diha sa Ginoo. Og ilabi na gyud ang unang ministry ang Ginoo jud ang sunod ang ato ang pamilya. Dili man ko perpekto nga magdadasig apan nasinati ko na sa sulod sa panimalay lisod ko kayo kanang relasyon sa kana sa akong mga anak o sa kanisa akong asawa o dili po ko muhatag nila kog panahon nga ang makigistorya sa tinuod. Bless kay ko atong Huwebes nga kuan ako lang pong i-share ninyo nga kay katong hitabo man gud katong sa disciple na-remind po ko ato kay gusto nako akong asawa ko istoryahon kay tungod medyo nabiya nako sa pagtuon ba medyo nabiya nako sa magbasa ra ko pero kanang lahi ra gyud na magtuon gyud ka ba kay inig sayos buntag mata ko dahil magkuan ko sa mga bata ya siya mulakaw naman na ya katong mga bata dili man pwede ni mga bata nga imuhang apigihon kay mo samot man to kalangay kinahanglan jud nga naa jud kay saktong relasyon sa imong mga anak. Kay una na ba ako to sa istoryahon niya. Nahitabo man gud nga kay nato nalayo na namurag na biya ako ang pagtuon. Nya makigistorya ta ako nya pag disciple atong Huwebes. Dili ingon si katong ingon ni Pastor Anthony nga ingon siya nga dili nato tugutan nga dili nato nga bang dili nato pasanginlan ang uban sa tuang anong wala ta ka tuon kanang wala ta ka dagan to kanang wala ka kapaubos dili nato pasanginlan ang ato asawa di ay kay kita di ay mismo kita mo mismo marriage sa tuang oras o nga makahatag tag maayong relasyon moto wala gyud to matigayon tong istorya nya moto nakabalo na siya gabi wala ra pud ko kalangas ito kay maulaw pud ko ba yung kuan kay nganong tinuod man gud kay nganong pasanginlan pa nato ng uban nga kita may nagdala sa tuang kuan ang Ginoo gyud nasayod ani ato yung natagag relasyon atong pamilya mga anak kay basta matagtag maayong relasyon sa tuang sa Ginoo nakaresulta gitag maayo ilabi na pud sa tuang mga anak kung mapadagko nato sila nga aduna tay atong hatagan sila relasyon gyud maayo o ang ilang pang relasyon mapaduol nato sa Ginoo ang ilang relasyon sa mga bata maabot yung panahon nga dili kita magpabilin nga ingon ani ato ang kahimtang ang Ginoo nagtagana gyud na og maayo nato basta kita padayon lang ta nga mohatag og maayong relasyon diha sa Ginoo. Amen. Og mo to ang primero nga unang butang ang ikaduhang butang kaning equipping og diri sa 14 akong pagbabasahon equip kamo ang kahayag sa kalibutan ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago nang kita nga maginikanan ato direkta rag kuan sa tuang kaugalingon kita maginikanan kita mo'y naghatag og ingon dire kita ang gahatag og kahayag sa kalibutan sa ato ang mga anak o ilabi na sa ato mga kasilinganan kita po'y nahimo naman tang Kristohanon kita mo'y maghatag pud nila og kahayag kumbaga ba himuon nato nga kanang instrumento nga ato ang kinabuhi aron mapaduol pud sila diha sa Ginoo ug himuon natong kanang kita mo'y ingon nga kita mo'y mahimong hinungdan ba nga makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Kay ingon diri kamo ang kahayag sa kalibutan ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago dili kumbaga ba nga kani ato ang pagkinabuhi wala gyud matago niini makita gyud ni kinaaman ta sa
taas sa kung ato lang i-picture out ba nga naata sa taas sa bungtod. Makita gyud na madanagan gyud ang dagang mga tao. Kung susama sa unang atong sa kuan nga kanang kahayag diha mao nay mawad-an og kahayag. Silbi ngit-ngit na gyud kayo ang palibot. Munang pabiling lang ta nga himuon nato ang atong kinabuhi nga maoy instrumento nga aron maka madanagan ang uban, mahimo tang kasangkapan nila ba nga mapaduol ang ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Kay siguro sama sa giingon ni Pastor Antonio kaganiya nga unsa may bation nimo nga kung siya daw magdala sa suga, unsa may bation nimo kung dili niya ayohon ang kuan pagdala ang suga. Oh, na kay moingon jud ka nga sa alam po ni magdala magkapandol-pandol man ta. Munang karon na nagkinahanglan pud ang Ginoo nga sa ato ang kahayag nga naa karon atong ipadan-ag. Una gyud ipadan-ag nato diha sa ipadan-ag nato diha sa sulod sa tuang panimalay nga sila joy naka mismo sila joy unang nakadungo nakakita nga adunay koy kahayag diha sulod sa panimalay. Umuna ang ato ang kinabuhi. Og diri ikatulo diri sa bersikulo 15 akong kabasahon. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa tantangan, kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Tuto ka ganiya nga muni katulong butang kani ato ang kuan attitude aning kinaiya nato. Ato ang ipakita nato sa sulod sa kita mismo dili rin kang Sister ning mensahe ato ani tanan kay nabay tay tagsa-tagsa ba ta kinatanan tagsa-tagsa ba ta kinaiya. Oh, pakita nato nga aduna gitay kabaguhan sa ato ang kinabuhi. Ilabi na sulod sa ato ang panimalay kay nag-observe gyud ng ato ang mga anak. Nag-observe ko na kung yun ani ga jasirta nya wala ta ay katuon. Kunay lisod kayo ga matanaw atong anak. Kita gud nako akong anak nga naning liha ko atong sira ba. O kung kabantay dire sa suloyo gadala ko sa liha. Sige sa tanaw na ako anak. Sige dai sa tanaw siya kung saon po na ako pagkuan. O ingon anak dai ang mga bata po. Diya po na ako nakuan pagtulunan kung unsay ginabuhat nato. Posible po gud ay nga buhaton sa tuang mga anak. Munang sa balay upat man kabok na ako ang bata. Na lisod kayo ko magkuan kay tanawban dagko na. Dito mahimo. Di naman lisod naman. Nang sa tuang kinabuhi karon kinahanglan kita nga ipakita gid bitaw nato ang ato ang kabaguhan. Kay mintras okay pa taas na kayo ang ato ang panahon. Dili para sa una nga ato ang sa una nga wa pa masinati nato ang Ginoo. Karon ingon nga dire sa 15 nga walay magdakot og suga aron lamang isulod sa gantangan kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sulod sa balay. Nga amo to mga ang una gyud makakuan ang ato ang mga anak oy makadiscover sa kabaguhan sa tuang kinaiya ato ang mga bata o ilabi na diha sa ato apong mga kasilinganan. Sa katapusan leadership diri sa busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o daygo nila ang inyong amahan nga atuwa sa langit. Amen. Nga wala dili man ta perpekto nga kuan sa ato ang pamilya gyud. Wala may perpekto bisan kita tanan wala may perpekto apan ubos sa pagpanalangin sa Ginoo. Makaya nato ni basta pangayoon na nato kanon na malit nato mismo ang ato ang pamilya. Moabot ra gyud panahon mo tawhay ra gyud ning mga panahon na mulura ra gyud ni. Wala joy hangin nga wa gyud unos nga magpabilin. Ako mananagat man ko wa gyud unos nga moabot og usa ka oras. Di ko nakabot labing taas ana 45 minutos ang unos. Mura gyud nay pag-anto sa kanang makusog og hangin sa laut. 45 minutos na malipay pagka
pagkusog ka naghangin, pagkusog na kayo kanang kidlat. O kidlat na mulura na siya antod nga di gud kaabot o kuan. Una kinahanglan kita sa tuang paglig sa tuang pamilya panimalay nga aduna tay pagpaubos nga mo ginay importante kanunay nato nga bantayan nga kani pagpaubos nato nga makontrol nato pod nga kinahanglan nga giniyahan ning atong pagpaubos sa Ginoo kay kung kani kung ato ang pagpaubos gud kani paglit sa to panimalay kung adunay taksanan ba bantay mo anang baso kung paano puno maawas mo usahay magod mo mong guni mao guni nasulod sa sige sa kung una kaysa di wala makugakuan sa ginikanan ko nga ingon anak nga moingon nga kana moingon nga ay jud ko ulata nga mapuno ko mao guna muna mingon magud Mapuno ang gantangan. mapuno ay ko ulata nga puno ko makatilaw jud ka dili kay pwede nga ingon ana nga ato ang klase sa pagpaubos kinahanglan walay taksanan ang ato ang pagpaubos wala gyud kinutuban hangtod nga buhi pata ato yung batunan gyud nga kanunay ta magpaubos o wala po tay pasanginlan nga dili ta makapaubos dili ta maingon nga ikaw manggod nakaingon ani kita mismo sa tuang una-una o kasing-kasing kita gyud makakuan ana makabuhat ana ulay lain tang kuan i-blame sa tuang kinabuhi moto ang upat ka butang nga ato ang nakuha pagtulon-an karon. Ang una kuan man ni agato man ning gisir ni pasunod to ni sa kuan kun video sa kuan man ni relasyon una tuting dayong attitude of leadership manindog ta sa katapusan